I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Puki! Doon na sa pa na yung mga pasyente nga nagpuspos bahin ni mo. Aw, mao gyud na. Bitaw, no? Oo. Mao gyud na. Social media magyud na. Kabawa ka social media. Sana all may magpa-picture. Bea? Oh, Bea! Ay, Bea! boy. Ayaw, ana, boy. Bea! Boy. Oh. Donut. Ayaw. Unsay donut kuya? Ayaw. Niagi ko siya nato. Minsan na all good. At tuwa na yun, agpasa. Hindi ko Agpasa ba? Ay, strike! Sorry, Bia. Sorry, gitukmod bang kong buboy. Yabag itong tawhana, eh. Sorry kayo. Iya kang gitukmod. Oo. Wa ka mudagan pa ingon ako. Yaligi kong gitukmod. Kung gitukmod ka lang, unya wa ka mudagan. To araon ta kas iyang tuol. Nganong naabot man kadinay nako nga layo-layo naman gyud ko. Meaning, pag tukmod niya, nidagan ka, paingon dinhi maong naigo ko. Oo. Aw, oy. Ay, ni mo imok. Mutinay gyapon ka bisag sakpan na. Tinuod bitaw, Bia. Iyargi kong gitukmod. Howd man ko kina siyang mudua og bowling good. Mao nga pagtukmod niya nako, strike dahil nimo. Mao pa? Dili ka nga pagtukmod niya nimo, nagpauyon ka lang sa dayon aron maabot ka nako. Oo, mao na. O dili oy. Ikaw imok ba? Iko gid kay kas panultihon sa mga Tagalogit ug lubi. Tagalogit og lubi. Mga Tagalog ba? Karaan sa lagi kag joke, Bia. Throwback na. Pero, na-miss gyud ko nimo unsa. Oo, kayo. Oh, oy. Wa na, imo nang nalitok. Ayaw nag-deny. Bia. Oh ha? Nganong natameme naman ka? Ha? Ah, Namuha naman ko ka. O. Hoy, paing. Ayaw palabis imong gibati kay mura na kag hapit na mo aso. Ni ara batas tugkaran sa simbahan ha. Nagkurog ko, ma. Nagkurog ko sa kalagot nagtanaw nila ni Imok ug Biya. Nahibaw ko. Pero kontrola imong kaugalingon kay mukalit ka unyag transform pagka Incredible Hulk diha. Grabe sang mama. O di ba? Naulian ka. Sakit bitaw akong dughan, ma. Ay sus. Ego naman sa kang magsakit-sakit sa imong dughan. Wa ka may gibuhat. Huh? Wa ka manggani manguyab. Manguyab na ko, ma. Manguyab na ko. Oy! Paeng! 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 Hoy! Wa na. Uy, Kakuyap po na to silo sa paing. ikaw gyud buboy? Tinuod bitaw. Ibugod kayo na siya nimo. Na. Tuod kuya. Di na kumukuha ninyo pangaon ni Bea ha kay magkita meron sa akong classmate. Ha! Enjoy mo. Mga unday ta imok? Imo day kong invite-on? Uy, kadaghan ba ining imong gi-order nga pagkaon paing? Bahurot ni nato? Ay, kabala ka, ma. Kay anin ako sa pagkaon, Ipaunsa? ipahimungot ang akong kapungot nila. Nahala sige maumang ka. Hinahinay na lang sa kong kaon dire. Dito imok ay, naay bakanting labisa dito. Uy, hala. Di amon sad sila. Paeng! Paeng! O, hala,
Paing anak, ginoo ko. Hoy, panabang in taon mo. Oy, tabang mo. Ayaw mo pagsigig video, di ha? Tabangin in taon din ninyo nga akong anak. Paing! Oo. Oh. Asa siya, Imog? Asa? Nandun na to siya sa ospital. Ato na siyang applyan og first aid. Ha, hawani siya ninyo. Hawani. Palihog lang, hawani ninyo. Ay na sila, ma. Naglakaw na. Okay na ka? Dili po. Na, ayaw na pagsulti. Pahuway lang. Ingon man ang doktor nga, parelakson lang una ka. Makarelax ka ko, ma. Shh, anak. Ayaw una pagsigi huna ni Labi. Blankuhi una ng imong utok. Pahuway una. Nihalagi mo. Nagdalagi mo pagkaon. Nag-take out na lang mi. Giapilan ko ninyo. Bahor ba ito akong ikaon? Kuwang kayo. Giapilan ka na mo, oy, Buboy. Ay, salamat. Pero, tepa, nga naman mong duha. Muro lagi mo, dunay something. Wa mi may na yon sa pagpangaon kay nakita na mo si Paing og sinang Sabil. Unya, nakuyapan si Paing. Ha? Uy, unya asa naman ron? Ngano ka no, kuya pan magkato no? Tuwa pa sa ospital, among gihatod. Taas kayo ang BP. Na high blood? Tungod ninyo? Ha? Ay, Nagakita gi ka. Na high blood siya tungod nato. Makaamong na ta siyang kinabuhi. Kitalo niya makaingon sa iyang hinanaling kamatayon simba ko lang. grabe sad, uy. Tinul bitaw? Gawas pa. Sakto na. Ay, naipadayon. Naibaw kung taas kayo na imong listas mga katarungan kung nga nung dili pa ta pwede. Og kasabot ra ko. Kasabot ka. Salamat Pero- sa iyong pagsabot. Ayaw lang sa kuglikay, uy. Mura man sa kagda ka sa likway og unsa pa. Wa tamang kag sa likway. Gisalikway, uy. Dili naman gani ko nimo paasison sa imong pagpanambal. Ah, Kay baw ko, nagkagidlay na ka sa imong pagpanambal kay wala kay assistant. katagaan gid ka. See? Og nahibaw ko, nga dili pa gyud ka mahimutang, kay bisan dili nimo tuyoon, makahuna-huna gyud ka nako. Katagaan gid ka. See? Oh, Oh, duko-duko man ka. wow ko. Okay. Ani na lang imo. Mo-assist lang gyapon ko nimo nga way kapin kabubuton. Huh? Okay ra na nimo? Okay. Way magtudtod. Ako magpatambal na sa... Lingkod lang yun mo niya paghuwat mo sa inyong torno. Serbisyuhan talaga mong tanan. Di magtinok muray. Andiri. Imo bayaw. Energetic kaayo, kaya ka itagway nga. May atiman sa iyang mga pasyente. Klaro, kaayong inspired. Hey, assistant. Ngano, Doki? Pwede na tingalin ni mo, mada, ang akong binuhat ka tsa para ilang matilawan? Sure! Kadit, ha? Gamay lang. Timok! Uy! Ngano ba na, oy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!